Okay mga igala, daghang salamat kini nausab si Pastor Mark Sasidon na nasab ta sa atong the 15-minute Bible Truth online broadcasting ministry og salamat mi sa grasya sa Ginoo nga nagpadayon mo og paminaw ani atong programa. Now, atong hisgutan karon mga igala sa atong gipadayon nga mga pagtulunan may tungod ani atong masalanon nga kinaiya. No, kaning masalanon nato nga pagkatao. Last time naghisgot ta sa atong masalanon nga kinaiya, no? Unsa gyud ang atong
pagkatao atubangan sa Dios, no. Ini nga adlaw atong hisgutan kani atong kasing-kasing, no, kay dili man unsay nakita sa tao sa atong kinabuhi kundi unsay nakita sa Dios, no. Kinsa bay makakita sa kasing-kasing sa tao? Wala man. Kinsa bay makakita sa kinasuluran sa pagkatao nato? Wala man, ang Dios man. That's why atong tugutan ng Biblia nga mo sa amin sa atong kinabuhi, no, unsa ta kadautan atubangan sa Dios, hisgutan ni atong kasing-kasing, no. Muna nga ini nga adlaw ato nga hisgutan kining sa Genesis, no, atong sugdon gyud sa sinugdanan unsay tan-aw sa Dios sa matag usa kanato, no. Genesis chapter 6 and verse number 5. Ningon ang Biblia, og nakita sa Dios nga ang pagkadautan sa tao hilabihan diha sa yuta, og nga ang matag hunahuna sa mga pangisip sa iyang kasing-kasing kanunay nga dautan lamang, no. So ang atong kasing-kasing mga higala sa pananaw sa Dios, og nakita na niya nga dautan gyud ni siya, no. Wala gyud maayo nga mugawas diri sa atong kasing-kasing. Muna nga dili ta makaingon nga maayo gyud na siya og kasing-kasing, maayo na siya nga tao, because kinasuluran siyang kasing-kasing naa ang kadautan. Kinasuluran sa atong kasing-kasing aduna ang pagkadautan, no. Kay sa diha nga nahimo ta nga makasasala atubangan sa Dios, ang atong tibuok pagkatao nahimo nga dautan, no. Ang atong kasing-kasing, ang atong una-una, ang ato ang kalag padung sa kalayos imperno. Muna nga wala gyud maayo nato nga tao, no. Maski unsaon nimo gunahuna, unsaon nimo tan-aw, siguro makita nimo siya buutan kayo siya, maayo kayo siya, pero mugawas gyud na ang kadautan sa tao, no. Kay mao na ang atong kinaiya. So atong karong adlaw atong susihon kani atong kasing-kasing, no. Kay gani ningon ang Ginoo nga nakita niya ang pagkadautan sa tao hilabihan diha sa yuta, no, ang matagunahuna kuno sa mga pangisip sa iyang kasing-kasing kanunay nga dautan lamang. No, sa atong tanawon sa Bible nga unsa ba gyud ni ang atong kasing-kasing, no. Si propeta Jeremiah nasulat diri sa libro sa Jeremias kapitulo 17, no. Atong tanawon ug unsay gisulti diri sa pulong sa Dios, Jeremias kapitulo 17 bersikulo 9. Aron lang mga higala nga makita nato nga ang gisulti sa Biblia tinuod gid ay, no, mao gid kita, no. Wala gyud makapangulipas nato, walay makaikyas nato. Jeremias 17:9, ang kasing-kasing malimbungon labaw sa tanang butang ug hilabihan sa pagkadautan, kinsa ang makahimo sa pag-ila niini, no. Kinsa ang makahimo sa pag-ila niini. Mo bitaw nga unsay giingon sa Ginoo atong kasing-kasing hilabihan kadautan, no. Kinsa may nakakita ana? Of course ang Ginoo, no. Ang Ginoo mo'y nakakita ana nga maong kasing-kasing. Mo bitaw nga kung imong tan-awon si Jesus Christ mismo nagsulti unsay naa sa tong kasing-kasing, kita bago ta, ay wata ka kita. But si Jesus Christ niingon siya, Mark chapter 7 verse 21, no. Mark chapter 7 and verse number 21, unsay giingon sa Biblia. Marcos 7:21, kay gikan sa sulod, gikan sa kasing-kasing sa mga tao nagagawas ang daotang mga panghuna-huna, mga pagpanapaw, no, mga daotang pakighilawas, mga pagbuno, mga pagpangawat, mga pagkahakog, mga pagkadautan, mga paglimbong, mga kaulag, daotang pagtanaw, pagpasipala. Ayon dire, garbo, mga binuang, kining tanang daotan nga mga butang nagagikan sa sulod og nakapahugaw sa tao. So gikan sa atong kasing-kasing nang gawas ning mga daotan nga mga butang, ingon dire mga daotang una-una, mga pagpanapaw. No, moingon siguro ka nga, pastor, wala man ko nakapanapaw, pastor, wa man ko nakahilabot og mga babae, pastor, wa man ko nakarelasyon og kanang minyo, pastor, wa man ko nakahimo ana nga pagpanapaw.
No, timan ni mga higala nga si Ginoong Hesus mismo nagsulti nato nga bisan pa lang gani sa pagtan-aw, no? Bisan pa lang gani sa pagtan-aw unya naibog ka naibog ka sa usa ka babae niingon ang Biblia sa Book of Matthew niingon si Jesus Christ nakapanapaw nakasulod sa imong kasing-kasing. No, kinsa may gasultihan ang atong Ginoong Hesus, no, nakasulod sa atong kasing-kasing, nakapanapaw na, no, so kinsa may nakakita anang kasing-kasing, no, wala gyud. That's why niingon ang Ginoo gikan sa sulod mao kana kadautan, no, because kita nga mga tao aduna tay gitawag sa Bible og evil heart, no, kasing-kasing nato dautan. Muna, di gyud ta kaingon mga higala na ibuutan, sakto gyud ingon sa Bible, walay matarong, wala bisan usa. No, tanawa sa Hebrehanon kapitulo 3 bersikulo 7. Hebrehanon kapitulo 3 bersikulo 7. Klaro kayo ang giingon sa pulong sa Dios, no? Hebrehanon kapitulo 3:12. Ayon diaw pagmatngon maigsoon basin anaa diha ni bisan kaninyo ang usa ka dautan nga kasing-kasing sa pagkadili matinuohon sa pagbiya gikan sa buhi nga Dios, no? Unsay giingon sa Bible, dautan nga kasing-kasing. No, so kaniyan kasing-kasing di man ni nato mapugngan kinsa bugay mapugungan ni. Mo bitaw makita nimo nga kun ang tao naa sa kalagot, naa sa kapungot, makita nimo unsay naa siya hangsud. No, sa taka lang tag storya usahay manggawas ang mga dautan sa atong baba. Kay unsa may giingon sa Bible, out of the abundance of the heart the mouth speaketh. No, gikan kuno sa kaabunda sa unsay naas kasing-kasing manggawas sa baba. No, kita kanang example lang, kita kanang tao nga imong kapungtan unya maglalis mo, manggawas ang mga dautan nga mga panghuna-huna, manggawas ang dautan nga unsay naas kasing-kasing. No, mona ingon anak ka evil ang atong kasing-kasing mga higala. Nya dili lang kay evil ang atong kasing-kasing, ningon ang Biblia gahi, no, dili makasabot nga kasing-kasing, no. Look at your Bible, Matthew 13 and verse number 15, atong susihon gikan sa pulong sa Dios. May maning ug naa kay Bible diha susiha og apil sa Matthew chapter 13 and verse number 15. Unsay Matthew chapter 13 and verse number 15, unsay giingon sa Biblia, verse 15, kay ang kasing-kasing niini nga katawhan misamot kagahi og ang ilang mga dulunggan bungol sa pagdungog, ang ilang mga mata ilang gipiyong bisan basin sa ilang unsang panahon sila makakita gayod, pinaagi silang mata og makadungog, pinaagi silang mga dalunggan og makasabot gayod, pinaagi silang kasing-kasing og makabig gayod og ako moayo gayod kanila. No, kay sa kagahi sa tong mga kasing-kasing mga higalab sa unsaon tagsultis pulong sa Dios, di gyud ta maghinulsol, dili gyud ta makasabot, no? Di gyud ta makasabot ngano man dili lang kay gahi atong kasing-kasing nagingon ang Bible layo pag yun sa Ginoo, no? Ang ginahuna nato panginabuhi, ang atong ginahuna mga bahandi aning kalibutan na ang Ginoo muna ingon nga layo ra gyud tong kinabuhi kay numdum lang ta Ginoo og nay problema. Nom kay numdum lang ta Ginoo nga naata sa kalisod. Matthew chapter 15, no? Muna giingon ni Ginoong Hesus, Matthew chapter 15 and verse number 8. Kining mga tawhana nagaduol nganhi kanako pinaagi sa ilang baba og nagapasidungog kanako pinaagi sa ilang mga ngabil apan ang ilang kasing-kasing halayo gikan kanako, no? Ang ilang kasing-kasing layo gikan sa Dios, no? May lang musturya pero dili day sa kasing-kasing, no? May lang mo istorya nganom na mga higala kay baw ka paminaw pagayohan ingon ang Bible ang atong kasing-kasing nabutaan, no? Nabutaan sa relihiyon, nabutaan sa kamatuuran, nabutaan sa mga maayong nga butang
aning naa sa Biblia, no? Ngano man gibutaan ta si Yawa, no? Ang Yawa gibutaan gyud ta niya kay mo man ay gingon sa Biblia, malalis din ni nato nga naa man na sa Bible nga ang Yawa gibutaan ta, no? Mo bitaw gingon sa Episo kapitulo 4 bersikulo 18, awa 4:18 nga nagabaton og salabutan nga nangitngitan ingon nga nahimula gikan sa kinabuhi sa Dios pinaagi sa pagkaignorante nga anaa kanila tungod sa pagkabuta sa ilang mga kasing-kasing. So unsa man na buta nga kasing-kasing, dili lang kay dautan nga kasing-kasing, gahi nga kasing-kasing, layo sa Ginoo nga kasing-kasing, buta pa gyud nga kasing-kasing, no? Dili ka kita muna mga higala nga importante gyud nga imong dawaton si Jesus Christ. Dawata kini nga kamatuoran nga si Kristo lang ang makaluwas nato. Nga si Kristo lang ang makausab sa atong kinabuhi, makausab sa atong kasing-kasing. Awa ikaduhang Korinto 4:4. Diha sa kangkinsa ang Dios niini nga kalibutan mibuta sa mga hunahuna kanila nga wala nagtuo. Basin ang kahayag sa mahimayaon nga maayong balita ni Kristo kinsa maong panagway sa Dios musidlak gayod ngadto kanila. No, because the moment mga higala mutuo ka ni Jesus Christ nga imong manluluwas, mutuo ka nga siya mo'y nagpakamatay dito sa cross, siya mo'y nagbayad sa imong sala, imo na nga ang kunon nga kamatuoran, imo nang saligan nga mga pulong, unsay giingon sa Biblia, maluwas ka. No, Roma kapitulo 10 bersikulo 9 nga kun imong isugid pinagi sa imong baba ang Ginoong Hesus og magatuo diha sa imong kasing-kasing nga ang Dios mibanhaw kaniya gikan sa mga patay, ikaw maluwas. Kay pinaagi sa kasing-kasing ang tao nagatuo ngadto sa pagkamatarong og pinaagi sa baba ang pagsugid gihimo ngadto sa kaluwasan. So you see mga higala nga kung imo din dawaton si Jesus Christ nga imong manluluwas, tuuhan ninimo nga maayong balita, tuuhan ninimo ang pulong sa Dios nga mo'y makaluwas sa atong kinabuhi, makaluwas sa atong eternidad, nga makasiguro tag langit. Nagingon ang Bible, maluwas ka. No, tuuhi siya diha sa imong kasing-kasing, buti pa sabot saligi siya sa imong eternidad. No, kay kita ang atong gisaligan, atong mangmayng buhat. No, atong gisaligan nga maningkamot lang ta, malangit ta, no? Dili man na mao ang kaluwasan sa Ginoo. Ngayon ang Bible, kadtong nagatuo, no? Kadtong nagatuo ni Ginoong Hesus. Muna mga higala, nganong nga mausab gyud ni atong kasing-kasing? Abi ninyo unsay gisulti sa Bible, si Kristo mo puyo dire. No? Because once mo puyo ang Ginoo sa atong kasing-kasing, dako gyud ni siya nga kausaban. Ephesians 3:17. Ningon ang Bible, aron si Kristo magpuyo diha sa inyong mga kasing-kasing pinaagi sa pagtuo, aron kamo ingon nga gipagamot o gipasuka diha sa gugma. You see? So the moment day mga higala nga maluwas ka, the moment nga mudawat ka ni Jesus Christ nga imong manluluwas, sumala sa Bible, makita na do diri sa Biblia, unsay gingon niya, si Kristo mo puyo sa imong kasing-kasing. Natiman ni si Jesus Christ mo puyo sa atong kasing-kasing, ang atong Ginoo balaan, ang atong Ginoo limpyado, ang atong Ginoo makausab sa atong kinabuhi. Naingon ang Bible, therefore if any man be in Christ, he is a new creature. Bag-o na siyang binuhat. Muna nga makakita ka nga mga tao nga niangkon nga si Kristo mo ilang manluluwas, tanawa dakong kausaban silang kinabuhi. No? Matod pa bitaw ni Brother Boy si Saldo sa una, among Sunday School teacher, ingon siya, ang barometro sa usa ka taong sigurog langit kanang makaingon siya, bisag unsay mahitabo, langit ko. No, bisag unsay mahitabo, langit ko. So igalay naot ko ining kabuntagon na doon natay nakuha nga leksyon nga bisan pa man ang atong kasing-kasing dautan, but limpyuhan ni Jesus Christ, tagaan niya kabag-o sa kasing-kasing ni siya nga luwas, siguro og langit, nga usa ning adlaw makiguban sa Dios. I hope mga higala ikaw pud unya makabaton ka ning kasiguruan. Ayaw tuguti nga magpabilin imong kasing-kasing gikan sa karaan nga kinabuhi.
Dawata si Jesus Christ aron ang imong kinabuhi adunay kabag-uhan diha sa Ginoo. Kini nausab si Pastor Mark sa Sidon ug ako magaingon kaninyo maayong adlaw ug ang Dios magpanalangin kanato. Daghang salamat. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pag-ampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit. Sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen.